Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Sige na, Elmo. Ibutang na ko. Nikay, okay ka lang? Ha? Okay ka lang? Lah, nagdugo ang imong agtang ni kay. Ako'y trapuan, ha? Kaya ako may leading man ini, ha? Ako'y leading man, ha? Kining akong panyo ang ipahid anang iyang samad din ni kay. Kining akong panyo. Nako'y panyo ako, ano? Sa... Uy. Ayoko yung ikaw pa, Elmo! Ha? Naunsa ka? Nabati na sabda ko yung singgit. Ha? Ni kay, unsa man ang gipanulti nimo? Ay, Nikay, ayaw taon og kalibog, ha? Ayaw taon dahil sus taon. Pasaylo ako ninyo pero mapahuwayon ako. Ha? Ay, dili ka may mong upahuay ni kay. Noy! Ako tagog balik ang mga tao. Kaya wa pa to sila makadunit. Noy! Tay, dili na ko, tay. O si dili ka na. Dili ko manambal, tay. Bahala nagbasuko ka na ko. Hoy! Hoy! Hey, ni kay! Mahimo bag dili lang nimo pugson si Nikay sa papanambal andoy. Ikaw, Noy. Oh, o ganun dili man ha? Nga klaro makayo nga makapanambal siya. Bisan kun do na pa siya gahom sa pagpanambal. Dili nimo siya mahimong pugson. Bitaw, Noy. Nagkasabot ka. Oy! Nangiisog ka na nako ha, Milina? Noy, Andoy, kalma lang na. Uy! Aray! Ha? Samantahon ka, Noy! Mga pagwagalit! Maglayas mo! Layas mo! Nikay! Noy! Pasanti lang to, Nikay, Noy! Nikay! Noy! Samis ni Andre, kita sa... Pirmi ma ako igo, pirmi ni Nicolata, eh. Ay! Noy, pasanti lang to si Nikay, Noy! Ay! Di ko maminaw. Namingaw na yun. Pagtingog mo diyan ang... Saan ka ba? Di ka matingog? Kuan, kining, unsa mo gid ni tabo din ni day? Nganong to si ni kay, naunsa mo to siya? Nahimo ng tambalan si Nikay. Ha? Mo nang naitabo. Kompetensya na siya sa akong lula. Dili ko, hindi. Dili ko. Nikay, Nay. Nay, dili ko magtambalan, Nay. Dili ko ini. way makapugos nimo kun dili ka Nikay. Nahadlok ko. Unsa? O sa may kahadlok ka nimo, ha? Nahadlok ko na ko, Nay. O, unsa? Nganong mahadlok man ka nimo? Tugod ini, Nay. Uy, unsa man ang giputos nimo sa panapton nga itom? Itlog din ay. Ako nakitaan ka ni mong itlog dito sa barangay Kanlubag. Sa lasang ako naagdan og dagan. Unsa? Itlog raman na sa pugo nga puti kaayo. Dili ni itlog sa pugo, Nay. Usa ni ka ba to? Unsa? O Nikay! Ayaw yung kupasok ka ha? Balik sa imong klinika! Balik! Taguin ang itlog. Uy, Nay. Tay! Tay, dili lagi ko mabalik dito, Tay! Hindi ko mabalik dito! Tay! Pasaylo ako! Uwa na ko tuyo, ah! Noy! Noy, Andoy! Noy! Saan naman? Uy! Takot sa mga kasawag, Noy! Nagayang-ayang man ka! Dili! Anak gede! Anak og demonyo na si Kay! Anak kag Tay! Kay! Tay, pasaylo ako, Tay! Anak kag demonyo! Noy, Andoy! Tarungan mong purulay! Nag-upo ka ni...
Nagbitay! Nagbitay! Naunsa man taon ka na siya! Naunsa man siya ni Kay? Unsa man to ko ng buhat ni Tatay Andoy? Ha? Ni Kay? Toto, ayaw pagdool na ko. Ha? Anong di mo kung doon mo nga, amigo mo ta? Di lagi mahimo nga mo dool ka. Palayo na ako. Ni Kay? Anong madlog magang dool ko ni mo? Basta, ayaw pagdool na ako kay... Kayo sa? Kay barang tinuod ang gisulti ni Tatay Andoy. Nga anak kong demonyo. Unsa? Ayaw pagsulti, anak ni Kay. Dili ka dautan. Saksi ko nga dili ka dautan. Magyag. Nay! Nay, ayaw mo pagdool ako! Ayaw mo pagdool ako! Ni Kay! Nikay! Nikay, balik dere! Nikay! Nikay! Nikay, balik dere! Huwag ginamatis ni Kay ng... Totoo lang ka. Apasa ang imong higala. Basin o siya basud sa utok ato. May problema siya. Kuig lang tanong. Kuig lang ta. Sige na, ikaw lang. Ikaw na lang. Apasas likay. Papaulia din sa bay. Unang! Ato na unang! Ginoo ko. Usa man kining nahitabo ni Nikay. Yanong karon pa man sa mahitabo nga naingon siya ini. Usa masab ka tong gamay nga itlog nga iyang gitaguan. Tinuod ka na gisulti ni Tatay. Gaano kong demonyo. Pero kisa magdemonyo kaya giingon. Ngayon gipasagdan man ko niya. Kay! Unang! Unang! Si Toto, gisundan ko. Toto, ayaw pagdawal ako! Diha lang ka! May mugdi kong doon mo eh! Ano ba? Tanda kayo! Nakay problema! Kinalatabangan ka! Dili ka makatabang sa kong problema! Sino naman taon? Makatabang ko eh! Ikalata! Prince Arthur, ha? Oh. Tanda kayo! Huwag ganun dagan eh! Oh! Kung mamatay ka kutas! Ngayon bisunod man ka na ako. Sultihan di ka, nabalakas mama ni mo. Unsam ka? Silit mo lang ka. Kung unsa na problema ni mo, sultihan ko kay... Tabangan di ka. Kay, tabangan na kulata. Tabangan. Dili lagi ka makatabang ini akong problema, Toto. Makatabang ang ligi ko. Sultihan lang ko. Unsa man na? Nag-utang ka? Huwag mo sa kuy kwarta dali. Utang ka. Wa ko makautang. Oh. Na problema ka nga, gihimo kang tambalan si mo tatay? Ha? Oh. Mao na akong problema. Okay na naman pagmagod. Okay na, duha mo si Lula nga, mahimong tambalan ining dapita. Ay lang pamarang, kibati na. Dili na mahitabo. Dili ko gusto mahimong tambalan. Okay ram ko nang manambal ka, kay makatabang mo kas mga pobre na. Usam ka. Dili. Masuko ang Ginoo ini. Ha? Toto. Wa bagid ka mahadlok na ako. Sus taon day. Kanong taon madlok ko ni mo? Kay... Saan ka miga ta? Sukat pas bata pa ta. Di ba gisulti na ko ni mo? Sukat pas bata pa ta. Nagkuyog-kuyog na ta. Kita mo ratag sumpay na ito tinaing doha. Sulti ko. Mga salig ko ni mo. Aw, salig na ko. Sulti ko sa imong problema. Sige na. Makasaad ka ba na ako to? Na? Nga dili gani mo ipanultis o ba nang akong isulti ni mo karon? Kanusam taon kung di mo sulti. Kanusam taon kung mo sulti sa itong mga promises. Uy, ulagi. So, gusto kang... ang gusto ni mo, mo'y matuman. Sige na. Ayaw may gani ipanulti ha? Di lagi. Misa ni Lola ni mo, ayaw nagisulti. Promise. Pex man. Mamatay man ko. Sige na. Sulti no, gaya sa ni mong intro-intro. Sultiin ako sa mga problema. Kini ang akong problema. Oh. Uy, hala.
Itlog. Tumay nga itlog. Itlog ni silanggam. Dili ni itlog silanggam. Sige. Nga, klaro ng itlog, ana. Buram ginag itlog raspugo. Dili ni itlog sa pugo. Someday na. Itlog bugo. Hindi din ko. Bato ni sa santil mo. Unsa? Ay, kumidyag. Magic yan eh, kay. Dagko na taon tao eh. To, Ay, dunay nahitabo na ko. ha? Oo, klaro nga doon na itabo ni mo kay daga naman ka. Ya, ay lang, kay bad. Di lang mo sulti. Ako, ulit ako. Doon na ginausap na ko. To, Oh, matinood ang akong damgo to. Likay. Awa pa ka makakaon, no? Gipatambalik ang tatay ni mo nga wapay kaon sa. Tinood lagi akong giingon ni mo. Matinood ang akong damgo. Nakita na akong hitabo ni Tatay Andoy sa akong damgo nga tinood ni. Kalma lang. Ano pangisog? O kining itlog ang nakaingon ining tanan. Kining itlog sa santil mo. Unsa? Pagtarong din kayo. Di naman tawag ka kumidyante. Ako'y kumidyante. Ako yung tayo ang imusultihan na. Sano rin siya? Tinuod lagi akong gisulti. Musiga panahon sa gabi ining maong bato. Ha? Nahinumdum ka dito gabi nga may adto ka sabay. Kinakakita kagahayag sabay. Oh. Ha? Kukuhan mo god ni kay kanang ganahan lang kong magsusig bakon unsa tong kahayag nga akong nakita dinis inyo. Unsa? Oh, murag rainbow. Gikan din dinis inyo. Unsa man to? Ha? Kuan, wa may hayag din hito. Miingon ka to nga way hayag dito sa inyo. Na makakuni mo. Ha? Pagsuro eh. Kamaon na di kang mamakak na ko karon. Oo, tungod kinahadlo ko. Ang tinuod, kining maong bato ang mihayag ug maayo na itong gabi una. Kanang itlog. Dili lagi ni itlog. Naiba to. Ako ning itungtong ining dakong bato nga itlog ha. Ipaunsam ni mo nako. Dukduka ang bato kining itlog. Unsa? Uy, mapusa na. Anong kun kayo? Dukduka na lagi na ang bato. Dali, sige na. Karon dayon. Sure ka? Sige. Aray! Hindi kayo nausam ka, uy! Ha? Unsa ka? To, Oh! ang bato og ako. Usara! Oh! Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!